Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Dili ko gusto nga may kaparihas. Ang bahala ka. Saman, last na. Pumauli na ta. Yato talaga sa inyo. I don't feel like going home. O pa kakapuya? Ikapoy na. Uy, yato na ka. Di palagi ko kanang mapauli sa amo. Where is si daddy dito? Ang mga katabang ragihapoy akong makauban. Hindi, magpuyo ka sa inyo. Sa imong kwarto. You're tired na? Ganina pa. You should have told me. Aron mamauli na ta. Mamang gani, mamaulit na ta. Yato talaga sa inyo kay mapauli na sab ko sa amo. Ay. Mamauli na ta sa inyo. Aron dili na ka mahagog hatod-hatod pa nako sa amo. Asa? Magunsa ba ka sa amo? Ato ko dito. Magunsa gani ka? Ato gani ko mapundo. Kay? Kay ganahan mo ko sa inyo kay sa amo. Asa? Uy, Angel. Magklarohay gani tabi? Sa unsa man? Unsa man ka? Magpa-adapt ka sa amo? Would you adopt me? Di ko eh. Look, I'm really tired. Gusto na ko mapahuway. And I will massage you. Huwag ko maanad nga na imo-massage na ako before ko matulog. What about sex before sleep? Sus, kinuha ko. Angel, babae kang dako pero mas vulgar kapag baba kay nako. So, unsa na? Let's go? Let's do the sex before sleep? Kay dili magkakaganahan og massage before sleep. No, gikan din pauli ka na sa inyo. Kung ganahan ka magyud nga makuha ang akong atensyon, no? Please, behave yourself, Angel. Ha? Okay? Kaya dili ko ganahan sa babae nga una-unahon. If I will behave, will you like me na? Ambot. Basin. Basin is good enough. But it doesn't really matter. You will like me or not, makasal paghihapon ka nako. Kay mao ka nagikasabutan nila ni Tito o ni Daddy nako. Gusto ka bagid magkasal sa lalaki nga wa ka pa masuhito? So ituon ta ka, umanta makasal og magtipon na to. Ay, dili ingon ni anak ka sayon, Angel. Sayon ra. You will get to know me, and I will get to know you. Ingon anak ra ka simple. We will get to know each other when we are married na. Oh, Angel. Let's go. Magpa-counter na ko. Balikon talaga. May nakita na ko sa kiosk sa paborito na kong pagkaon. Sure ka? Dili ko nimo si Batan? No. Tana. This can wait man. Ubanan lang ta ka. Unsa? Angel, ay na lang good. Ako na lang. No. Uban ko, ali na. Ug sa diyan, may una pag yun na akong lakaw. Ay, kinibawayan na. Tabang mga langit. Dili ka? Lami. I don't eat takoyaki. Original ni. May baby octopus. Yeah. Moment gani nga dili ko mo kaon ana kay it's so ew. Kayak sa octopus. Hala ka rin. Tana. Magpa-counter na tanya itong imong pamaliton nga imong gipalain sa sales lady. Abi pa na ko nga ganahan ka ana. Human na kinimot na. Ako na doon. Sabay na nakuhot doon. Dok? Yes. Yes. Murag wa mo kasi mo kagalingon, Dok.
Ganina ra ko sige sampit mo. Oh, mao ba? I'm sorry. May giunaw na lang ko. Unsay mo tuyo? May mo bang mo out na ko, Dok? Mauna lang ko nimo ba? Pasado alas 5 naman gud. Katupusan naman tong imong pasyente katong tiguang ganina, di ba? Sige. You may go now. Thank you, Doc. Kumusta nakakaroon ng gibati ng Daniela, no? Gusto. Dadaan ako siya sa iyang paboritong pagkaon. Magkapit ko sa dayo na akong pauli. Ay, nailisa na nako ang bedsheet sa lawak nila ni Sir Oliver o ni Doc James. Manaog na ko balay kay magitak ang barba ko ditong linat ang rim sa baboy da. Ilahos sa sabi na ako og butang ang mga gikuha na ko mga bedsheet. Ala? Kwarto naman din ni Carmina ang ako malabyan. Ayay, nangatol man ang ako agkamot. Kaablihon man sa ihag kwarta. Suwayan ka na ako, no? Bigan, liliun ako o si bisyon ining babayana. Hinayon lamang na ako og able. Ana! La! Wa man ilak! Karon! Makaablig yun ko! Liliun ko, be? Oy! Ang kanahan ay! Nagabilangkad, be siya nga naghigda! Naganganga! Wara ba yun maghabol? Bata ka lang magbila? Gadupa pa. Bilangkad ka, ha? Bilangkad, dupa-dupa ka diha. Karon ka. Be, pakusgan ako ang aircon gibuhag kwarto, be. Ako ang i-full. Tan-aon tagdili ka ba mukulo sa kapugnaw? Kabugnaw. Naman tong akong habol. Bugnaw gyud kaayo. Ano wa naman din dili na gyud. Nagyud mada, mubangon ako. Murag mukaging ko sa kabugnaw anida. Dili man to ingon ini kabugnaw kaganina. Okay naman to. Sakto ra gyud to. Sakto ra tong kabugnawon kaganiha. Narade ang akong habol. Nahog. Nahog man ni siya. Napatid-patiran ako. Grabe hagod. Lihok bagod akong mato nga dili man. Ngano lagi murag bibugnaw manig maayong aircon. Hay na batong remote be kay akong i-off. Bugnaw na gyud kaayo. Ina bato. Parang din naman ito na ako gibutan sa lamisita sa kilid sa kama. Anong wa naman din Hain naman di ay. Apiskot, dili ko kapahinay. Dili sab ko maka-off kay wa ang remote. Apiskot, hain naman da itong animal. Nansyalan na katuganahan karon ay. Naunsa na kato siya. Wala ba kato siya madayuni o kakaging no? Tungod sa kabugnaw. Da, ibutang ko pa bitaw sa ubos ang habol. Nga bitaw, di maghabol. Magbilang ka pa yan. Unya, mo to, gitaguan ako ang remote. Akong gibutang sa ilawang sa lamisitang. Magkabuang gito siya pangitay ng mata niya. Kinakumbinsiyan ako sa Angel kaganina. Nga, matod sa ilahan. Di na ni mahimo da. Pag-isultin ako ni Daddy mahitong ni Angel. Di mahimo nga magpagkapos ko ni babayana. Dikit mahimo. Yan ako tungod sa ako. Nagkasabay kami ukabot ni Bro James. Di nasab siya.
Bro, Kuya, May ginagadungan ka mo gabot karon mga sir. Mm. Oy, nasayo uroy mo karon. Wala pa ba ko magkaan na panihapon da, pero hapit na hinong kumahuman. okay ra nang noni. yeah, it's okay. Si Si Daniela. Wa! Ah, Hala, dungan sa mong! Nangutana ba sa kababay? Ay, tuwa siya ang kwarto. Wala gawas-gawas. Huwag kang pagayon na sa pag-abot. Mura ba itong nagaluya ba taa, oy? Ako Ato matuon. Wala! Nagadungan, gihapon ka mo! May ihatag ko ni Daniela. uy, timing. May ihatag sab ko. No? Nga naman. Walang. Kinahanglan gid grason ko mohatag. Yeah, so, what's that, kuya? Ako dagod. Takoyaki ra gud. Superhas na gida para niya. Ha? Takoyaki sab na. Yes. Yay! Managsuon yun ay mo. Kaya parehas mo ka mo guna ang una. Hala, kahayahay ni Ma'am Daniela, no? Kay daghang mo dala og asa. Ay, sobra man na para niya. Oy, kay usa ka box man pulo sa inyo gibitwit ka. Di ako na bala ng usa aron dili mahusek. Yatag na mo bro. Kay yatod ko ni Daniela. Oh, To ang maguwang ni mo, Dok. Abi no, be. Ako na naman ang usa. no. Alang ni Dani. Busa si Dani ang mudawat ini. Ug wa nilain pa. Ako ang nakauna og da ini. Busa ang akong da ang dawato ni Dani. Ug dili ang kang kuya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!